Daghang salamat sa pagtan-aw sa Bisaya Cheese. Ug karon atong hisgutan kung unsa ang sikreto aron modaog ka sa dula nga cheese ug unsa ang basic nga pagdepensa ug pag-atake. Okay. E4, nindot kayo ang E4 kay nag-control sa center unya ang bishop aktibo na sad ug ang queen aktibo na sad. Syempre E5 para sad makagawa sa tuang bishop o queen. Knight F3, mao ni siya sikreto aron modaog ka sa dula nga cheese. Pirmi nimo bantayan ang last nga gitud sa imuhang kalaban, kay kung imo nang bantayan o imo nang pugnan, dako kag chance mo daog. So mao na siya pinaka-importante. Bantayan nimo ang plano sa imuhang kalaban. Pag imo nang mapugnan ang ihang plano, buhato na sad ang imuhang plano. So for example, knight F3 siya kay i-atake ato ang pawn sa E5 nya, nag-bishop D3 ka para imuhaning depensahan. Dako kayong sayop na kay lagi nakadepensa ka na, pero ang imuhang pawn sa D7 bad na kayo kay dili na siya ka abante kay naay bishop nag-ali. Ag imo sang bishop sa C8 bad na kayo kay siyempre gialihan. So ang pinaka nindot nga depensa is a knight C6 kay nagdevelop sa kas imuhang minor pieces. Kay kung for example F6 Damiano defense, dako na kayong sayop kay wa na develop imuhang minor pieces. Ang atong minor pieces di ay kining knight o kining bishop, amo na siya ato ang minor pieces. So pag mag F6 siya, syempre knight takes E5 kay kung makaon na ihang pawn sa E5 na queen then na bishop, so ma-checkmate na siya. So ang pinakanindot nga depensa is knight C6 kay arong ma-develop sa imuhang minor pieces. Ipagawas ang bishop, mag-Italian ka or mag-relopes arong maka king safety na. Kay kung imuhang bishop ibutang diri sa E2, okay raman kung ang imuhang pawn mabutang diri sa D4. Kay kung imuhang pawn butang diri sa D3, medyo ang bishop bad na siya. Ang permi gamiton kay bishop B5 ang gitawag nga Real Lopez. Knight to F6 para maka castle. Pag iyang bishop mukaon sa knight nato sa C6, D takes C6. Pag iyang knight mukaon sa ato ang pawn sa E5, ato ang queen butang dari sa D4 para presuron ang iyang knight sa E5. Siyempre mobalik man ang iyang knight sa F3, queen takes E5 check, ihang queen matang, queen takes E2, king takes E2. Siyempre dili na siya kakasol, maalkansi na siya. King safety importante para lisod ka matihon. Unya ipadayon pagpagawas imuhang minor pieces kaning bishop o knight, apil na sad imuhang rook o imong queen. So ingan na ra kasayon.